Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Lucas. Lucas Kapitulo 1. Halangdong Teofilo, daghan ang nangako sa pagsulat sa asoy mahitungod sa mga panghitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang nadungog namo gikan sa unang mga nakasaksi nga nagsangyaw sa mensahe. Busa, halangdon nga Teofilo, tungod kay nasusi kuman pag-ayo kining tanan sukad sa sinugdan, nahuna-huna nako nga angay kining isulat sa maayong pagkahanay alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayod ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gisaysay kanimo. Sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong ug dalaygon sa atubangan sa Dios ug nagtuman gayod sa tanang sugo ug balaod sa Ginoo. Wala sila'y anak kay dili man makapanganak si Elizabeth ug kay tigulang naman silang duha. Usa ka adlaw ni ana, turno kadto sa ilang hutong. Nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at tubangan sa Dios sumala sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari. Nagripa sila ug napili siya nga maoy mosunog sa insenso didto sa halaran. Busa misulod siya sa templo sa Ginoo. Samtang nagampo ang panon sa mga tao didto sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran diin gisunog ang insenso. Sa pagkakita ni Zacarias sa anghel, nahingangha siya og nahadlok. Apan giingnan siya sa anghel, "Ayaw kahadlok, Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki. Nganli siya Juan. Inig kahimugso niya, magmaya ka ug malipay, ingon man ang uban. Kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili gayud siya mo inom og bino o isog nga ilimnon. Gikan sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo. Ug dadon niya ang daghang mga tao sa Israel balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo, inubanan sa espiritu o gahom, sama sa nabatunan ni Propeta Elias. Himuon niya nga magkauli ang mga amahan ug mga anak, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan, ug andamon niya ang katawhan alang sa Ginoo." Giingnan ni Zacarias ang anghel, "Unsaon man ako pagkahibalo nga tinuod ang imong giingon? Tigulang na ako ug ang akong asawa." Ang anghel mitubag, "Ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti og pagsugilon kanimo ni ining maayong balita. Apan wala ka mutuo sa akong mensahe nga matuman gayod sa hustong panahon. Tungod niini, maamang ka, dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisulti kanimo." Niining higayuna, naghulat ang mga tao kang Zacarias ug nahibulong sila nganong nadugay siya sa sulod sa templo. Sa paghula niya, dili na siya makasulti kanila. Busa, nagtuo sila nga nakakita siyag panan-awon sa sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok bisag usa ka pulong, misinyas na lamang siya kanila. Pagkatapos sa iyang turno sa pag-alagad sulod sa templo, mipauli si Zacarias sa ila. Wala madugay. Nagsabak ang iyang asawa nga si Elizabeth
ug wala mo biya sa balay sulod sa 5 ka bulan. Miingon si Elizabeth, Ang Ginoo mitabang gayod kanako. Ug karon gikuha niya ang naghatag kanakog kaulawan at tubangan sa mga tawo. Sa 6 na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og miingon, Paglipay, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Miingon ang anghel kaniya, Ayaw kahadlok, Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Ikaw magsabak ug manganak ug usa ka batang lalaki ug ngannan mo siyag Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayod matapos ang iyang gingharian. Si Maria miingon sa anghel, Unsaon man pagkahimo niini nga wala man ko'y bana? Ang anghel mitubag, Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Giingon nga dili siya makaanak, apan karon 6 na kabulan ang iyang pagsabak. Bisag tigulang na siya, kay alang sa Dios walay dili mahimo. miingon si Maria, Sulugoon ako sa Ginoo. Mahitabuon ta kanako ang imong gisulti. ug mibiya ang anghel kaniya. Unya, nangandam si Maria ug midali pag-adto sa usa ka lungsod sa kabukiran sa Judea. Miadto siya sa balay ni Zacarias ug nakighimamat kang Elizabeth. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Elizabeth ug misulti sa kusog nga tingog, Bulahan ka sa tanang mga babayi. Bulahan ang bata nga imong ipanganak. Pagkadako sa akong kalipay, nga ang inahan sa akong Ginoo, miduaw kanako. Kay pagkadungog ko gayod sa imong pangumusta, milukso sa kalipay ang bata nga akong gisabak. Bulahan ka nga mituo nga matuman gayod ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya, miingon si Maria, Nagdahig sa Ginoo ang akong kalag, og nagmalipayon ako diya sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinomdom siya kanako, nga iyang ubos nga sulugoon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako bulahan, tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhan ng Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlo kaniya, gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa tanang kaliwatan. Gibakyaw niya iyang kamuot nga gamhanan, o gipatibulaag ang mga tao nga mapetason uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan, gikan sa ilang mga trono, o gituboy ang mga timawa. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom, ug iyang gipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa ato mga katigulangan. Mitabang siya kang Israel, nga iyang sulugoon, ug nahinomdom siya pagpakitag kaluoy kang Abraham, ug sa tanan niya mga kaliwat hangtod sa kahangturan. mipuyo si Maria og mga 3 ka bulan uban kang Elizabeth ug unya mipauli sa ila. Miabot ang panahon nga si Elizabeth nanganak og batang lalaki.
Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente sa kaayo nga gihimo sa Ginoo ngadto kaniya ug nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na ka semana ang bata, gihimo nila ang seremonya sa pagtuli. Ila unta siyang nganlan og Zacarias sama sa iyang amahan. Apan miingon ang iyang inahan. Ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya. Apan wala man kamoy kaliwat nga nagdala ni anang ngalana. Unya, pinaagi sa sinyas, gipangutana nila ang amahan kung unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias ug misulat, Juan ang iyang ngalan. ug nahibulong kaayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias ug gidayeg niya ang Dios. Natingala pag-ayo ang ilang mga silingan ug mikaylap sa tanang kabukiran sa Judea ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati niini ug nangutana. Maunsa ka haning bataa, inig kadako niya. Kay nakita nila nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Napuno sa Espiritu Santo ang amahan ni Juan nga si Zacarias ug namahayag. Daygon nato ang Ginoo, ang Diyos sa Israel, kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanila kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa kagamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Nag-ingon siya kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta nga luwason kita niya gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom ni atong tanan nga nagdumot kanato. Nag-ingon siya nga mupakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinumdum sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway. Mitugot siya kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok. Pinaagi sa pagkinabuhi nga balaan ug matarong sa atubangan niya sa tanang panahon. Ug ikaw, anak ko, tawgon nga propeta sa Diyos nga labing halangdon. Mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan ug pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kaya ang atong Diyos maluluyon ug malumo. Padanagon niya nganhi kanato ang masanagong banag-banag sa atong kaluwasan. Ug mubanwag kini gikan sa langit ngadto sa tanang nagpuyo sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon aron sa pag-aga kanato ngadto sa dalan sa kalinaw. Mitubo ang bata og nalig-on diha sa espiritu. Mipuyo siya sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga miatubang siya sa katawhan sa Israel. Lucas Kapitulo 2. Niadtong panahona, mipakanaog og sugo si Emperador Augusto nga ang tanang nagpuyo sa tibuok gingharian sa Roma magpalista. Si Cirenio mao'y gobernador sa Syria sa panahong gihimo kining unang pagpanglista. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron sa pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazaret sa Galilea, miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David.
Miadto si Jose didto, kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao, ang pagpalista uban sa iyang pangasawunon nga si Maria nga nagsabak ni adtong higayuna. Ug samtang didto sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki. Giputos niya ang bata sa panapton o gipahiluna sa usa ka pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Ni adtong dapita, may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pag-atiman sa ilang mga hayop didto sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug midan-ag kanila ang himaya sa Ginoo. Busa na lisang kaayo sila. Apan miingon ang anghel kanila, Ayaw kamog kahadlok, ania ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay kaayo sa tanang katawhan. Kay karong gabhiuna, natao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. ug sa kalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios. Dalaygo ng Dios sa kahitasan ug sa yuta panagdait sa mga tawo nga iyang gikahimutan. Sa namalik na ang mga anghel ngadto sa langit, ang mga magbalantay sa karnero nag-ingnanay. Mangadto kita sa Bethlehem, ug tanaw nato kining nahitabo, nga gipahibalo ka nato sa Ginoo. Busa, midali sila pag-adto ug nakit-an nila si Maria ug si Jose ug ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Gitipigan ni Maria kining tanan sa iyang kasing-kasing ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Unya na mauli ang mga magbalantay nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog ug nakita sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa 8 na kaadlaw ang bata, gihimo ang seremonya sa pagtuli kaniya. Ginganlan siya Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Miabot ang panahon nga si Jose ug si Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa, gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganay nga lalaki kinahanglang ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto usab sila aron paghalad og usa ka paris nga tukmo ug 2 ka kuyabog nga salampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Niining panahona, may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlukon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Nag-uban kaniya ang Espiritu Santo ug gipadayag kaniya sa Espiritu Santo nga dili siya mamatay hangtod nga makita niya ang Kristo nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na ang bata nga si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo, aron didto ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod, gikuha o gikugos ni Simeon ang bata ug nagpasalamat siya sa Dios. Karon, Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugod nga ang imong sulugon mupanaw nga malinaw. Kay sagaw galingon kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan nga imong giandam
at ubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag nga magpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudyo ug maghatag sa himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang amahan ug ang inahan sa bata nahibulong sa pagkadungog nila sa gisulti ni Simeon bahin kaniya. Unya gipanalanginan sila ni Simeon ug miingon kang Maria nga inahan sa bata. Kining bata gipili sa Dios alang sa kalaglagan ug kaluwasan sa daghang mga tao sa Israel. Mahimo siyang ilhanan gikan sa Dios nga supakon sa daghang mga tao. Ug tungod nini madayag ang ilang mga tinaguang hunahuna. Ug ang kaguol nga sama sa usa ka hait nga espada mulagbas sa imong kaugalingong kasing-kasing. May usa-usab ka propeta nga babay nga ginganlag-ana nga anak ni Panuel sa banay ni Aser. Tigulang na siya. 7 ka tuig siyang nakig-uban sa iyang bana. Unya nabalo siya hangtod nga 8 ug 4 na ang iyang edad. Wala gayud siya mobiya sa templo. Adlaw ug gabi nagsimba siya sa Dios, nagpuasa ug nagampo. Niadto gayong taknaa, miabot siya ug nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Sa natuman na ni Jose ug ni Maria ang tanan nga gisugo sa balaod sa Ginoo, mipauli sila sa Galilea ngadto sa lungsod sa Nazaret nga ilang gipuy-an. Ug mitubo ang bata ug nahimong kusgan. Napuno siya sa kaalam ug ang panalangin sa Dios diha kaniya. Matag tuig, ang mga ginikanan ni Jesus moadto sa Jerusalem aron pagtambong sa kasaulugan sa pagsaylo. Sa dihang napulog 2 na katuig si Jesus, nangadto sila sa kasaulugan sama sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa kasaulugan, na mauli sila apan ang bata nga si Jesus nagpabilin didto sa Jerusalem. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan ug nagtuo sila nga miuban si Jesus sa panon. Sa nakalakat na sila usa ka adlaw, gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem aron sa pagpangita kaniya. Sa 3 ka adlaw, nakit-an nila siya didto sa templo nga naglingkod uban sa mga magtutudlo na mati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya, nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang mga ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya. Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ang imong amahan na balakaw kaayo nga nangita kanimo. Mitubag siya. Ngarang nangita pa man kamo kanako. Wala ba kamo masayod nga kinahanglan ani kayod ako sa balay sa akong amahan? Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Lucas Kapitulo 3. 15 katuig kadto sa pagmando ni Emperador Tiberius. Si Poncio Pilato maoy gobernador sa Judea, si Herodes maoy nagmando sa Galilea, ug si Felipe nga iyang igsuon maoy pangulo sa kayutaan sa Iturea ug sa Traconite,
Samtang si Lisanias maoy namunuan sa Abilina. Si Anas ug si Caiphas maoy mga pangulong pari. Niini gayong panahona, ang mensahe sa Dios miabot kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa dapit nga awaaw. Busa, giluko pagtaak ni Juan ang tibuok kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan ug nagwali siya. Siya miingon, "Hinulsuli og biyae ang inyong mga sala, og pabunyag kamo og pasayloon kamo sa Dios." Sumala ni Propeta Isaias sa iyang basahon, "May nagsinggit didto sa kamingawan. Andaman ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himuang tulid ang iyang agianan. Abonuhin ninyo ang tanang walog, pataga ang tanang bungtod ug bukid. Tulira ang mga nagliko-likong dalan, hapsaya ang mga libaongong dalan, og makita sa tanang tao ang kaluwasan gikan sa Dios." Ug may mga panon sa mga tao nga miadto kang Juan aron magpabunyag kaniya. Giingnan sila ni Juan, "Kamong mga bitin, kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa kasuko sa Dios nga hapit na moabot? Buhatan ninyo ang mga butang nga magpaila nga kamo mibiya na sa inyong mga sala. Og ayaw kamo pag-ingnanay si Abraham among amahan, kay sultihan ko kamo nga ang Dios makahimo pagkuha niining mga bato aron himuong mga kaliwat ni Abraham. Ang wasay andam na aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamungag maayong bunga, putlon o isugnod sa kalayo." Ang mga tao nangutana kang Juan, "Unsa man di ay ang among buhaton?" Mitubag siya, "Ang adunay duha ka biste kinahanglang ihatag niya ang usa ngadto sa tawo nga walay biste, og ang may pagkaon kinahanglang mubahin niini sa walay pagkaon." Unya, may pipila ka kobrador sa buhis nga miduol aron magpabunyag og nangutana sila kang Juan, "Magtutudlo, unsa may among buhaton?" Miingon siya kanila, "Ayaw kamo paningil og labaw kaysa gisugo sa balaod." Unya, nangutana usab kaniya ang pipila ka sundalo, "Kami usab, unsa may among buhaton?" Miingon siya kanila, "Ayaw kamo panapi kang bisan kinsa, pinaagi sa pagpugos o sa pagbutang-butang, og ayaw kamo pagmulo sa inyong suhol." Misugod pagtubo ang paglaom sa mga tao, ug naglibog sila kung kinsa gayod si Juan. Naghuna-huna sila nga tingali siya mao ang Kristo. Busa miingon si Juan kanilang tanan, "Nagbunyag ako kaninyo pinaagi sa tubig, apan may moabot nga labaw pa kaayo kay kanako. Dili gani ako angay bisan sa pagbadbad sa higot sa iyang sandalyas. Bunyagan kamo niya pinaagi sa Espiritu Santo og sa kalayo. Nagkupot siyag pala aron lainon ang dagami gikan sa mga lugas, og unya tigumon ang trigo didto sa iyang kamalig, apan ang dagami iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong." Samtang nagwali siya sa maayong balita, gipahimangnuan ni Juan ang mga tao sa nagkalain-laing paagi. Apan gibadlong ni Juan si Gobernador Herodes tungod sa iyang pagpakigpuyo kang Herodias nga asawa sa iyang igsuon, ug sa daghan pang mga daotang buhat nga iyang nahimo. Unya, si Herodes mihimo pagayod sa labi pang mangilad nga buhat nga mao ang pagbilanggo kang Juan. Tapos mabunyagi ni Juan ang tanang mga tao, gibunyagan usab niya si Jesus. Samtang nagampo si Jesus, naabli ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya, nabati ang usa ka tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Ikaw, mao ang pinangga kong anak. Nalipay kaayo ako kanimo."
Mga 3 na katuig ang edad ni Jesus sa dihang misugod siya sa iyang buluhaton. Naila siya nga anak ni Jose, nga anak ni Heli. Si Heli anak ni Matat, nga anak ni Levi. Si Levi anak ni Milki, nga anak ni Hanay. Si Hanay anak ni Jose, nga anak ni Matatias. Si Matatias anak ni Amos, nga anak ni Nahum. Si Nahum anak ni Esli, nga anak ni Nagay. Si Nagay anak ni Maat, nga anak ni Matatias. Si Matatias anak ni Simeon, nga anak ni Jose. Si Jose anak ni Juda, nga anak ni Juanan. Si Juanan anak ni Resa, nga anak ni Zerubabel. Si Zerubabel anak ni Salatiel, nga anak ni Neri. Si Neri anak ni Milki, nga anak ni Adi. Si Adi anak ni Kusam, nga anak ni Elmadam, nga anak ni Er. Si Er anak ni Josue, nga anak ni Eliezer. Si Eliezer anak ni Jorim, nga anak ni Matat. Si Matat anak ni Levi. Si Levi anak ni Simeon, nga anak ni Juda. Si Juda anak ni Jose, nga anak ni Junam. Si Junam anak ni Eliakim, nga anak ni Melea. Si Melea anak ni Mena, nga anak ni Matata. Si Matata anak ni Nathan, nga anak ni David. Si David anak ni Jesse, nga anak ni Obed. Si Obed anak ni Boaz, nga anak ni Salmon. Si Salmon anak ni Naason, nga anak ni Aminadab. Si Aminadab anak ni Admin, nga anak ni Arni. Si Arni anak ni Hesron, nga anak ni Perez. Si Perez anak ni Juda, nga anak ni Jacob. Si Jacob anak ni Isaac, nga anak ni Abraham. Si Abraham anak ni Tera, nga anak ni Nahor. Si Nahor anak ni Serog, nga anak ni Reu. Si Reu anak ni Peleg, nga anak ni Eber. Si Eber anak ni Shela. Si Shela anak ni Kainan, nga anak ni Arfaksad. Si Arfaksad anak ni Sem, nga anak ni Noe. Si Noe anak ni Lamik, nga anak ni Metusela. Si Metusela anak ni Enok, nga anak ni Harid. Si Harid anak ni Mahalalel, nga anak ni Kainan. Si Kainan anak ni Enos, nga anak ni Set. Ug si Set anak ni Adan, nga anak sa Dios. Lucas Kapitulo 4. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan sulod sa kapatan kaadlaw. Ug didto gitintal siya sa yawa. Niining panahona wala mo kaon si Jesus, busa sa pagkatapos niini gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa. Anak ka man kaha sa Diyos, himo ang pan kining bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, dili mabuhi ang tao sa paan lamang. Unya, gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa usa ka pagpamilok gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun musimba ka kanako. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari. Unya, gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, anak ka man kaha sa Dios, ambak ngadto sa ubos. Kay nag-ingon ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagpanalipod kanimo. Kini nag-ingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot
aron dili maigo sa mga bato ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi. Mibiya una kaniya ang yawa. Unya mipauli si Jesus sa Galilea ug diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tanang kasikbit nga dapit ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga ug gidaig siya sa tanan. Unya miadto si Jesus sa Nazaret, diin siya magdako ug sumala sa iyang naandan. Miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan ug gitunol kaniya ang basahon nga sinulat ni Propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug maoy iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Gidihugan ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag ug pagpahiuli sa pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog ug pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilukot ni Jesus ang basahon, giuli ngadto sa piniyalan ug milingkod siya. Mitutok kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga. Unya miingon siya kanila, natuman karong adlaw kining bahina sa kasulatan, sumala sa inyong nadungog. Nakadaig silang tanan kaniya ug nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba anak man kini siya ni Jose? Miingon siya kanila, sa walay duha-duha, inyong isulti kanako ang ginaingon. Doktor, tambali ang imong kaugalingon. Moingon usab kamo kanako. Himuad dinhi sa imong kaugalingong lungsod ang mga butang nga imong gihimo didto sa Capernaum, sumala sa gisugilon kanamo. Apan sultihan ko kamo nga walay propeta nga dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Daghang mga byuda sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa byuda sa Sarifat sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon sa Israel sa panahon ni Propeta Eliseo, apan wala siya bisan usa kanila nga giayo, gawas kang Naaman nga taga Syria. Sa pagkadungog nila niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila ug ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod, diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. Unya miadto si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea. Sa adlaw nga igpapahulay, nagtudlo siya sa mga tao ug nahibulong silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sa sulod sa sinagoga, may tao nga giyawaan nga misinggit og kusog. Jesus nga taga Nazaret, unsa imong tuyok kanamo? Miari ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sunugon sa Dios. Gibadlong ni Jesus ang yawa. Hilom ug gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan, ug unya migula kini nga wala maunsa ang tao. Nahibulong ang tanan ug nag-ingnanay. Unsay buot ipasabot ni ini? May gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. Ug mikaylap ang balita bahin kang Jesus ngadto sa tanang dapit ni adtong yutaa. Mibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayuna,
gihilantan ang ugangang babae ni Simon o gihangyo nila si Jesus nga ayuhon siya. Miduol siya og mibarog sa kiliran sa gihigdaan sa masakiton o gihinginla niya ang hilanat. Gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkakilom-kilom na, ang tanan nga masakiton sa nagkalain-laing balatian gidala sa mga tao ngadto kang Hesus. Ug gihikap niya ang tagsa-tagsa ug giayo niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tao, nanggula usab ang mga yawa nga nagsyagit. Ikaw ang anak sa Diyos! O gibadlong ni Jesus ang mga yawa sa dili pagpanugilon, kay nasayod man sila nga siya mao ang Kristo. Sa pagsubang sa adlaw, mibiya si Jesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tao ug sa diha nga nakita na nila siya, ila siyang gihangyo nga magpabilin uban kanila. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita. May tungod sa paghari sa Dios, ngadto usab sa ubang mga lungsod. Kay mauman kini ang katuyuan sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa, nagwali siya sulod sa mga sinaguga sa Judea. Lucas Kapitulo 5. Usa ka adlaw ni ana, nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret, samtang ang mga tao nagpunsisok kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa daplin sa lanaw, nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nangwaswas man sila sa ilang mga pukot. Misakay si Jesus sa usa ni ining sakayan nga iya ni Simon, ug gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan ug gitudluan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siya sa pagpanudlo, giingnan niya si Simon, palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, magtutudlo, tibuok gabi kaming nangisda ug wala gayud kami nakuha. Apan kay sugo man nimo, akong itaktak ang mga pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot ug daghan gayud kaayong isda ang ilang nakuha, ug tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron moduol og mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan, ug tungod niini hapit na sila malunod. Sa pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, palayo kanako Ginoo, kay makasasala ako. Natingala kaayo siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo ug kauban ni Simon. Unya miingon si Jesus kang Simon, ayaw kahadlok. Sukad karon, managat ka na og mga tao. Ug sa nadala na nila ang mga sakayan ngadto sa baybayon, gibiyaan nila ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Usa ka higayon ni ana, didto si Jesus sa usa ka lungsod diin may usa ka tawo nga sanlahon. Sa iyang pagkakita kang Jesus, mihapa siya sa iyang atubangan ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, kung buot nimo, makaayo ka kanako. Unya, gihikap siya ni Jesus o giingnan, buot ako, mamaayo ka. Diha-diha, naayo ang sanlahon. O gipasidanan siya ni Jesus nga dili manugilon kang bisan kinsa. Og miingon si Jesus, lakaw dayon, og ipakita ang imong kaugalingon ngadto sa pari. Unya paghalad sumala sa gisugo ni Moises, aron pagmatuod sa tanan, nga maayo ka na. Apan mikaylap hinuon pag-ayo ang balita mahitungod kang Jesus, ug daghang mga tao nang ngadto sa pagpamati kaniya
ug aron ayuhon ang ilang mga balatian. Apan miadto si Jesus sa mga dapit nga awaaw ug didto nagampo siya. Usa ka adlaw ni ana, samtang nagtudlo si Jesus, dihay pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod sa duol. Gikan sila sa kalungsuran sa Galilea ug Judea ug sa siyudad sa Jerusalem. Diha kang Jesus ang gahom sa Ginoo sa pag-ayo sa mga masakiton. Unya, may nangabot nga nagyayong og usa ka paralitiko nga diha sa iyang higdaanan. Naningkamot sila pagsulod sa balay aron ilang ikabutang ang paralitiko sa atubangan ni Jesus. Apan wala sila makasulod sa balay tungod sa kadaghan sa mga tao. Busa ilang gidala siya ngadto sa atop o giukab nila ang pipila ka bahin sa atop. Unya, ilang gituntun ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan ngadto sa taliwala sa mga tao diha sa atubangan ni Jesus. Sa pagkakita ni Jesus sa kadako sa ilang pagsalig kaniya, miingon siya sa tao, "Higala, gipasaylo na ang imong mga sala." Unya, nakapangutana sa ilang kaugalingon ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo, "Kinsa ba kini tawhana nga nagpasipala sa Dios? Walay tao nga makapasaylo sa mga sala kundi ang Dios lamang." Apan nasayran ni Jesus ang ilang hunahuna ug giingnan niya sila, "Nganong naghuna-huna man kamo sa ingon ni ana? Hain ba'y sayon? Ang pag-ingon, gipasaylo na ang imong mga sala, o ang pag-ingon, bangon og lakaw? Ipakita ko kaninyo ngang anak sa tao, adunay gahom dinhi sa yuta, aron pagpasaylo sa mga sala." Busa, iyang giingnan ang paralitiko, "Ako nagsugo kanimo. Bangon, dad-a ang imong higdaanan ug pauli sa inyo." Diha-diha, mitindog ang paralitiko at tubangan sa tanan, gikuha niya ang iyang higdaanan ug mipauli nga nagdaig sa Dios. Natingala pag-ayo silang tanan, ug uban sa kahadlok, ilang gidaig ang Dios pag-ingon, "Kay bulungan kahit kaayo ang ako nakita karong adlaw." Human niini, milakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi, usa ka maniningil sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Ug mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan ug misunod kaniya. Unya, si Levi naghimog dakong kumbira sa iyang balay alang kang Jesus ug didto'y daghang maniningil sa buhis ug ubang mga tao nga nakigsalo kanila. Ang pipila ka mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nangutana sila, "Nganong nakig-uban man kamo sa pagkaon ug pag-inom sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala?" Si Jesus mitubag kanila, "Ang mga tao nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako moanhi aron sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala, aron maghinulsol sila." Ug miingon sila kang Jesus, "Ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo, ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo. Apan ang imong mga tinun-an nangaon ug nanginom." Si Jesus mitubag, "Papuasahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon, kuhaon, ug niadtong adlaw magpuasa na sila." Unya, gisuginlan usab sila ni Jesus ni ining sambingaya, "Walay tao nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong biste aron itapak sa daang biste. Kay kun buhaton niya kini, madaot ang bag-ong biste ug ang gitapak dili mo bagay sa daan. Ug walay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kun buhaton niya kini, ang bag-ong bino makagisi sa daang panit ug unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan nga ang bag-ong bino mao isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tao nga mangandoy sa bag-ong bino
Tapos siya makainom sa daang bino. Moingon siya, mas maayo gayud ang daang bino. Lucas Kapitulo 6. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kuso-kusua sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, ngano nagbuhat man kamo ni ana? Gidili ka na sa adlaw ang igpapahulay sumala sa atong balaod. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa mahitungod sa gibuhat ni David? Sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban. Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa paan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya, mikaon siya niini ug gihatagan usab niyag paan ang iyang mga kauban. Apan ang tanan gidid-an sa atong balaod sa pagkaon sa paan nga hinalad ngadto sa Dios, gawas lamang sa mga pari. Ug si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tao mao'y magbuot sa angay nga buhaton sa adlawng igpapahulay. Sa laing adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa usa ka sinagoga ug nagtudlo. Didto'y usa ka tawo nga kimay ang tuong kamot. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod ug mga Pariseo naniid kang Jesus kung manambal ba siya sa mga masakiton sa adlawng igpapahulay. Gihimo nila kini aron pagpangita og igong katarungan aron ikasumbong nila si Jesus nga nagbuhat og kalapasan. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna ug iyang giingnan ang tawo nga kimay. Tindog ug dali nga ri sa atubangan. Ug mitindog ang tawo ug mibarog didto. Unya miingon si Jesus kanila, pangutan-on ko kamo, unsa ba ang gitugot sa atong balaod nga mahimong buhaton nato sa adlawng ipapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Gilibot niya pagtan-aw silang tanan ug unya gisultihan niya ang tao, ituyod ang imong kamot. Ug gituyod sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Apan napungot sila pag-ayo ug nagsabot unsay ilang buhaton kang Jesus. Niadtong panahona, mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo ug sa tibuok gabi nag-ampo siya sa Dios. Sa pagkabuntag na, gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niyag apostoles, si Simon nga iyang ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod kuyog sa iyang mga apostoles. Mitindog siya sa usa ka dapit nga patag kauban sa panon sa iyang mga tinun-an. Didto usab may dakong panon sa mga tao nga gikan sa tibuok Judea ug Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Jesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Unya mitan-aw si Jesus sa iyang mga tinun-an ug miingon, pulahan kamong mga kabus kay maghari ang Dios kaninyo. Bulahan kamong magigutom karon kay kamo pagabusgon. Bulahan kamo nga karon naghilak kay kamo mga tawa raon niya. Bulahan kamo kun ang mga tao magdumot, magsalikway ug magbugal-bugal kaninyo. Bulahan kamo kun sila magingon nga kamo mga dautan tungod sa anak sa tao. Paglipay kamo kun mahitabo kini ug pagsayaw sa kasadya.
kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Kay ang ilang mga katigulangan naghimo sa ingon ngadto sa mga propeta. Apan alaot kamo nga mga dato, kay napahimusla na ninyo ang kinabuhi nga hayahay. Alaot kamo nga mga busog karon, kay kamo unya gutomon. Alaot kamo nga karon nga tawa, kay kamo unya magbangutan ug maghilak. Alaot kamo kung magdaig kaninyo ang tanang mga tao, kay mauusab kini ang gibuhat sa ilang mga katigulangan ngadto sa mga mini nga propeta. Apan sultihan ko kamo nga namati kanako. Higugmaan ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo alang niadtong nagdumot kaninyo. Panalangini ang mutunglo kaninyo, ug pag-ampo kamo alang sa nagdaog-daog kaninyo. Kung may musagpa sa inyong aping, ipasagpa usab ang pikas. Ug kung adunay mo ilog sa inyong kupo, ihatag usab ang inyong sinina. Hatagin ninyo ang tanan nga mangayo, ug kung may mukuha sa inyong butang, ayaw na kinigbawia. Buhata ngadto sa mga tao ang gusto ninyo nga buhaton nila nganha kaninyo. Kung maoray higugmaon ninyo sila nga nahigugma kaninyo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, nahigugma man niadtong nahigugma kanila. O kung maoray buhatan ninyog maayo katong nagbuhat kaninyog maayo, nganong magpaabot pa man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, nagbuhat man ni ana. O kung maoray inyong pahulamon katong inyong gituuhan nga makabayad, nganong magpaabot pa man kamog panalangin. Bisan gani ang mga makasasala, magpahulaman ngadto sa mga makasasala, ug magpaabot sila nga bayran sa samang kantidad. Higugmaahin o ninyo ang inyong mga kaaway, ug buhata ang maayo ngadto kanila. Pahulama sila sa walay pagpaabot nga bayran, kay sa ingon niini dako ang ganti nga inyong madawat, ug kamo mahimong mga anak sa labing halangdong Dios. Kay siya maayo ngadto sa mga dili mapasalamaton, ingon man sa mga dautan. Busa, pag maluluyon kamo, sama nga maluluyon ang inyong amahan. Ayaw kamo paghukom sa inyong isig katao, ug kamo dili hukman sa Dios. Ayaw pakasad ang uban, ug kamo dili pakasadon. Pasaylua sila, ug kamo pasayluon usab. Panghatag kamo sa inyong isig katao, ug kamo hatagan. Madawat ninyo ang hustong takos, ug sobra pagani nga mag-awas kini. Ang sudlanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang gamiton alang kaninyo. O gisultihan sila ni Jesus ni ining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kung buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kun ang tinun-an hingpit nang nakat-on sa tanang gikatudlo kaniya, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katao, apan wala mo tagda ang truso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katao, ambi, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa truso nga anaa sa imong kaugalingong mata. Tigpa karon ingnon, kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata, aron makakita kapag ayo, ug makuha mo ang puling sa imong isig katao. Ang maayo nga kahoy dili mamungag walay pulos nga bunga. Ang masakiton nga kahoy dili usab mamungag maayong bunga. Ang matag-os sa kakahoy maila sa kaugalingon niyang bunga. Dili ka makapupo og igos gikan sa sampinit, o ubas gikan sa kadyapa. Ang maayong tao magsultig maayo gikan sa maayong mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Apan ang tao nga dautan magbuhat og dautan gikan sa mangilad nga mga butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Kay kun unsa ang anaa sa kasing-kasing sa tao, mauusab ang iyang isulti. Nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo? Ipakita ko kaninyo sa unsa mahisama ang tao nga moduol kanako, unya mamati sa akong gisulti ug mutuman niini.
sama siya sa tao nga nagtukod og balay. Nagkalot siya glaom ug gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba ug mihasmag niining balaya, wala kini matayog kay maayo man ang pagkatukod. Apan ang tao nga namati sa kong gisulti ug dili motuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan dayon kini ug hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Lucas Kapitulo 7. Human si Jesus makasulti ni ining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga bililhon kaayo kaniya. Masakiton ug himalatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Jesus, nagsugo siyag mga kadagkuan sa mga Hudeo sa paghangyo kang Jesus nga muadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Jesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, Kining tawhana, angay gayud nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siyag sinaguga alang kanato. Busa mikuyog si Jesus kanila. Apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Jesus og pag-ingon, Sir, ayaw na lang paghago kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ug mauman gani hinungdan nga wala gyud ko mangahas sa pagduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ilalom usab ako sa gahom sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung sugoon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, muadto siya. Kung sugoon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. Ug kung sugoon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya. Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya, miatubang siya sa mga tao nga mikuyog kaniya og miingon, Wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini, bisan gani sa Israel. Namalik ang mga sinugo sa opisyal ngadto sa iyang balay ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Unya wala madugay, miadto si Jesus sa lungsod sa Nain. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an ug ang usa ka dakong panon sa mga tao. Sa pag-abot niya sa ganghaan sa lungsod, maugay pagula sa mga tao aron maglubong og minatay. Ang minatay bugtong anak nga lalaki sa usa ka byuda ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao gikan sa lungsod. Sa pagkakita ni Jesus sa byuda, naluoy siya og miingon sa babae, Ayaw paghilak. Unya, miduol si Jesus og gihikap niya ang lungon ug mihunong ang mga tao nga nagyayong sa lungon. Unya miingon si Jesus, Dong, bangon! Mibangon ang batan-on nga patay na unta og misulti. Ug itugyan siya ni Jesus ngadto sa iyang inahan. Nahadlok og nahibulong ang tanan ug gidayeg nila ang Dios nga nag-ingon, Usa ka gamhanang propeta ang aniya uban kanato. Ang Dios mipadayag og pagtagad sa iyang katawhan. Mikaylap sa tibuok Judea ug sa kasikbit nga kayutaan ang maong balita mahitungod kang Jesus. Si Juan gibalitaan sa iyang mga tinun-an mahitungod ni ining mga butanga. Unya gitawag ni Juan ang duha kanila ug gipaadto niya sila sa Ginoo aron pagpangutana kaniya, Ikaw ba ang giingon nga muanhi o magpaabot pa ba kami glain? Sa ilang pag-abot didto kang Jesus, miingon sila, Gipaanhi kami ni Juan nga magbubunyag aron pagpangutana kanimo kung ikaw ba ang iyang giingon nga muanhi o magpaabot pa ba kami glain? Niadto gayong higayuna, nag-ayo si Jesus sa daghang mga tao sa ilang mga balatian ug mga sakit.
Nag-ayo usab siya sa mga giyawaan ug naghatag og pananaw sa mga buta. Unya, gitubag niya ang mga sinugo ni Juan. Pauli kamo, ug suginli si Juan sa inyong nakita ug nadungog. Ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon nahinlo na. Ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nabuhi, ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Sa nakalakaw na ang mga sinugo ni Juan, misulti si Jesus sa katawhan mahitungod kang Juan. Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa kamingawan, unsa ba inyong gipaabot nga makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Usa ba ka tawo nga maanindot og pamisti? Sila nga maanindot og pamisti ug nagpuyo nga haruhay atua sa mga palasyo. Unsa ba gayud ang inyong giadto aron tan-awon? Propeta ba? Mao gayud. Sultihan ko kamo nga labaw pa sa propeta ang inyong nakita. Kay si Juan mao ang gipasabot sa nasulat sa kasulatan nga nag-ingon. Aniya nga kung sinugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo, aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Sultihan ko kamo, nga si Juan labaw kay kang bisan kinsa nga natawo. Apan siya nga labing ubos sa gingarian sa Dios, labaw pa kay kang Juan. Namati kaniya ang tanang mga tao ug ang mga kobrador sa buhis. Sila miila nga ang sugo sa Dios matarong ug sila nagpabunyag kang Juan. Apan gisalikway sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod ang tuyo sa Dios kanila ug wala sila magpabunyag kang Juan. Si Jesus mipadayon pagsulti, karon, sa unsa ko itandi ang katawhan niining panahona? Sa unsa sila nahisama? Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok musinggit ngadto sa laing pundok. Nagtugtog kami og huni, apan wala kamo musayaw. Nag-awit kami og alawiton sa paglubong, apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag, ug wala siya mukaon og paan, ug wala mo inom og bino, unya mingon kamo nga kiwaan siya. Mianhi ang anak sa tao, ug siya mikaon ug miinom, unya miingon na usab kamo. Tanawa, dako siya kaon ug palahubog. Higala pagyud siya sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini, ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Unya, may usa ka Pariseo nga midapit kang Jesus sa pagpangaon. Busa miadto si Jesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura, may usa ka babaye nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon didto sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo sa tiilan ni Jesus, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. Unya, gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Jesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, kung tinuod pa nga propeta kining tawhana, makailaunta siya kung kinsa kining babae nga mihikap kaniya, ug unsa kadaotan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Jesus kaniya, Simon, aduna ako isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige, magtutudlo. Sultihi ako. Miingon si Jesus, may duha ka tawo nga nagkautang sa usa ka tigpahulam og kwarta. Ang usa nagkautang og 500 ka denaryo, ug ang usa 5 ka denaryo. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang sa nagpahulam ang ilang mga utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila? Mitubag si Simon, sa akong hunahuna,
kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag. Matud ni Jesus. Unya, milingi siya sa babay og miingon kang Simon. Nakita mo ba kining bayhana? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako. Apan siya nagsigig halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo dihugi og lana ang akong ulo, apan iyang gidihugan og pahumot ang akong mga tiil. Busa, sultihan ko ikaw, nga ang daghan niyang mga sala gipasaylo. Tungod niini, dako ang gugma nga iyang gipakita. Apan kinsa katong gipasaylo sa jutay lamang nga mga sala, nagpakita og jutay usab nga paghigugma. Unya, giingnan ni Jesus ang babae. Gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kan-anan nakapangutana sa ilang kaugalingon. Kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylo man gani og mga sala? Apan miingon si Jesus sa babae, ang imong pagtuo nagluwas kanimo. Pauli nga malinawon. Lucas Kapitulo 8. Wala madugay, miadto si Jesus sa kalungsuran ug sa kabalangayan diin nagwali siya sa maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinun-an ug pipila sa mga babaye nga naayo gikan sa daotang mga espiritu ug sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa. Si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug daghan pang mga babaye nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Daghang mga tao nga gikan sa kalungsuran ang nangadto kang Hesus ug sa nagkapundok na sila, iyang gisugilon kining sambingaya. May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagbugas og mga binhi. Samtang nagsabod siya, pipila sa mga binhi nahulog diha sa gianan. Gitunob-tunuban kini sa mga tao ug gituka sa mga langgam. Ang uban nahulog sa yutang batuon ug sa pagturok niini nalaya kay walay tubig ang yuta. Ang ubang binhi nahulog dapit sa mga tunukong sagbot. Ang mga tunukong sagbot mitubo uban sa binhi ug mituok niini. Ug ang ubang binhi nahulog sa maayong yuta. Mitubo kini ug namungag usa ka gatos ka pilo. Unya, midugang si Jesus pag-ingon, busa, pamati kung may dalunggan kamo. Unya, nangutana ang mga tinun-an ni Jesus unsay kahulugan sa maong sambingay. Ug mitubag si Jesus, ang pagsabot sa mga tinago may tungod sa paghari sa Dios, gihatag na kaninyo. Apan sa uban, gihatag kini pinaagi sa sambingay aron kun mutan-aw sila, dili sila makakita, ug kun mamati sila, dili sila makasabot. Mao kini ang kahulugan sa sambingay. Ang binhi mao ang pulong sa Dios. Ang mga binhi nga nahulog sa agianan mao kadtong mga tawo nga nakadungog sa pulong sa Dios. Apan mitungha ang yawa ug misakmit niini gikan sa ilang kasing-kasing aron dili sila motuo og maluwas. Ang mga binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe ug malipayong midawat niini. Apan wala kini makagamot. Mituo lamang sila sa makadiyot ug unya namiya sa panahon sa pagsulay. Ang mga binhi nga nahulog dapit sa mga tunukong sagbot mao kadtong namati sa pulong sa Dios. Apan ang mga kabalaka ug mga bahandi, ingon man ang mga kahilayan ining kinabuhia, mituog kanila, ug tungod niini ang ilang mga bunga piyasot. Apan ang mga binhi nga nahulog sa maayong yuta, mao kadtong nakadungog sa mensahe ug kinasing-kasing nga midawat ug mituman niini, ug mapailubong nagpadayon hangtod nga namunga sila. Walay magdagkot og suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan,
kundili iya hinuong ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kay ang tanan nga gitaguan, makitaan, ug ang tanan nga gililong mabutyag. Busa, pagmatngon kamo sa inyong pagpamati. Kay kadtong aduna, hatagan pagdugang. Apan ang walay iya, kuhaan bisan pagani sa iyang giisip nga iyaha. Unya, miadto kang Hesus ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki, apan wala sila makaduol kaniya tungod sa kadaghan sa mga tao. Ug may miingon kang Hesus, "Atua nagtindog sa gawas ang imong inahan ug mga igsuong lalaki, ug buot silang makikita kanimo." Miingon si Hesus kanilang tanan, "Ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong mamati sa pulong sa Dios ug magtuman niini." Usa ka adlaw ni ana, misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug miingon siya kanila, "Manabo kita sa lanaw." Busa migikan sila. Samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus. Unya mihurus ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan. Busa namiligro sila pag-ayo. Unya nanuol ang mga tinun-an kang Jesus ug ilang gipukaw nga nag-ingon, "Magtutudlo! Magtutudlo! Hapit na kita malunod!" Mibangon si Jesus ug gipahunong niya ang kusog nga hangin ug ang dagkong mga balod. Milurang kini ug mibanos ang kalinaw. Ug miingon siya sa mga tinun-an, "Hain na ba ang inyong pagsalig?" Apan natingala sila ug nalisang ug nag-ingnanay, "Kinsa ba kining tawhana? Gipahunong niya ang hangin ug ang mga balod ug mihunong sila." Mipadayon sila glawig ngadto sa kayutaan sa mga Gerasinhon nga didto sa tabok sa lanaw sa Galilea. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya usa ka tawo nga giyawaan nga gikan sa lungsod. Kining tawhana wala na magsulob og biste sa dugayng panahon ug didto na magpuyo sa mga langob nga gihimong lubnganan. Sa pagkakita niya kang Jesus, misyagit siya. Unya mihapa sa iyang atubangan ug miingon sa kusog nga tingog, "Jesus! Anak sa labing halangdong Dios! Unsa may tuyo mo kanako? Ayaw intaon ako pagsakita!" Gisulti niya kini tungod kay nagsugo man gud si Jesus sa yawa sa paggula gikan kaniya. Kining tawhana kadaghan na atakiha sa yawa ug bisan ganig bilangguon siya ug kadinahan ang iyang mga kamot ug mga tiil, bugtuon niya ang kadina ug dadon siya sa yawa ngadto sa dapit nga awaaw. Nangutana si Jesus kaniya, "Unsay imong ngalan?" Ug siya mitubag, "Anon?" Tungod kay daghang mga yawa nga misulod kaniya. Unya nagpakiluoy ang mga yawa kang Jesus nga dili unta sila paambakon sa bungaw. Sa dapit nga dili layo, may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanag-ungad sa bakilid. Ang mga yawa mihangyo kang Jesus nga tugutan sila nga mosulod sa mga baboy ug miuyon si Jesus. Busa ang mga yawa nang gula sa tao ug nanulod sa mga baboy. Ang tibuok panon nanagan sa ilang pagdulhog sa bakilid ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga tawo nga nag-atiman sa mga baboy nakakita sa nahitabo, busa nanagan sila ug nanugilon niini didto sa lungsod ug kabalangayan. Nangadto ang mga tawo aron pagsusi sa nahitabo. Miduol sila kang Jesus ug nakaplagan nila nga naglingkod sa tiilan ni Jesus ang tawo nga kaniadto giyawaan ug karon may bisti na ug maayo na og panimuot ug nahadlok silang tanan. Sila nga nakasaksi sa nahitabo misugilon giunsa pag-ayo ang tawo nga giyawaan. Unya ang tibuok panon sa mga tawo gikan sa kayutaan sa mga Gerasinhon mihangyo kang Jesus sa pagpahawa tungod sa hilabihan nilang kahadlok. Busa misakay si Jesus sa sakayan ug mipahawa. Ang tawo nga gigulaan sa mga yawa mihangyo kang Jesus, "Paguyuga ako,
Apan miingon si Jesus kaniya, pauli sa inyo, ug isugilon ang gibuhat sa Dios kanimo. Ug milakaw ang tao sa tibuok lungsod, ug gisugilo niya ang gibuhat ni Jesus kaniya. Sa pagbalik ni Jesus sa pikas nga daplin sa lanaw, ang mga tao mahinangpong midawat kaniya tungod kay nagpaabot man silang tanan kaniya. Unya miabot ang usa ka tawo nga ginganlag Jairo nga usa ka opisyal sa ilang sinaguga. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug mihangyo kaniya nga muadto sa iyang balay tungod kay himalatyon man ang iyang bugtong anak nga babay nga nagpanuigon og napulog duha. Samtang naglakaw si Jesus, nagpunsisok libot kaniya ang mga tao. Dihay usa ka babay nga napulog duha na katuig nga naganto sa pagsigi og dugo. Nagasto na niya ang tanan niyang katigayunan sa pagpatambal, apan wala gayod siya maayo. Unya, miduol siya sa luyo ni Jesus, mihikap sa sidsid sa iyang kupo, ug diha-diha mihunong ang iyang pagdugo. Nangutana si Jesus, kinsay mihikap kanako? Nangambot ang tanan, apan miingon si Pedro, magtutudlo, daghan kaayong mga tao nga naglibot ug nagpunsiso kanimo. Apan si Jesus miingon, adunay mihikap kanako, kay gibati ko nga may migulang gahom gikan kanako. Sa dihang nakita sa babay nga nahibaw-an siya, miduol siya nga nagkurog ug mihapa sa tiilan ni Jesus. Ug sa atubangan sa tanan, gisugilo niya kang Jesus nganong mihikap siya kaniya ug nga diha-diha na ayo siya. Unya, misulti si Jesus kaniya, anak, ang imong pagsalig nag-ayo kanimo. Pauli nga malinawon. Samtang nagsulti si Jesus niini, miabot ang usa ka tawo gikan sa balay sa opisyal. Iyang giingnan si Jairo, patay na ang imong anak. Busa ayaw nagsamuka ang magtutudlo. Apan nakadungog si Jesus niini ug iyang giingnan si Jairo, ayaw ka balaka, salig lamang, ug maayo ang imong anak. Sa pag-abot ni Jesus sa balay, wala siya'y laing gitugutan nga mosulod kuyog kaniya, gawas kang Pedro, kang Juan, kang Santiago, ug sa mga ginikanan sa bata. Ang tanan nga diha sa balay, naghilak ug nagminatay tungod sa bata. Apan miingon si Jesus, ayaw ka mo paghilak, kay ang bata wala mamatay, kundili natulog lamang. O gibugal-bugalan nila si Jesus tungod kay nasayod man sila nga namatay gayod ang bata. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata ug miingon siya, inday, bangon. Ug nabuhi ang bata ug mibangon dayon. Unya misugo si Jesus kanila nga pakanon ang bata. Hilabihan ang kahibulong sa mga ginikanan sa bata, apan gipahimangnuan sila ni Jesus nga dili isugilon kang bisan kinsa ang nahitabo. Lucas Kapitulo 9. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an ug iyang gihatagan sila gahom ug otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa ug sa pag-ayo sa mga sakit. Unya gisugo niya sila aron magsangyaw mahitungod sa paghari sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa. Sungkod man, ubag, o pagkaon, o salapi, ug bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya nga kamo dawaton, pabilin kamo didto hangtod sa inyong pagbiya niadtong lungsura. Ug bisan diin nga dili kamo dawaton, biya niya ng lungsura, ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil, agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita ug giayo nila ang mga masakiton. Si Herodes nga maoy nagmando sa Galilea, nakadungog mahitungod sa tanang nanghitabo ug nalibog siya pag-ayo, kay may mga tao man nga nag-ingon nga nabanhaw si Juan nga magbubunyag.
Nag-ingon usab ang uban nga mibalik si Elias, samtang ang uban pagayod miingon nga nabuhi ang usa sa mga propeta kaniadto. Miingon si Herodes, "Gipapunggutan ko na si Juan. Apan kinsa man ay kining tawhana nga daghan mang butang ang akong hidunggan mahitungod kaniya." Ug nagtinguha siya sa pagpakikita kang Jesus. Namalik ang mga apostoles ug misugilon sila kang Jesus sa tanan nilang nahimo. Unya, gidala niya sila og nangadto nga sila ra sa usa ka lungsod nga ginganlag Betsaida. Sa pagkasayod sa mga tawo niini, misunod sila kaniya. Giabi-abi sila ni Jesus ug gisuginlan mahitungod sa paghari sa Dios ug giayo niya ang mga masakiton. Sa nagsalop na ang adlaw, nanuol kang Jesus ang napulog duha ka tinunan ug miingon, "Paadtua ang mga tawo sa kasikbit nga mga balangay ug kaumahan aron mangitag pagkaon ug abutanan kay hilit kining dapita." Apan miingon si Jesus kanila, "Kamo ang maghatag kanilag pagkaon." Sila nanubag, 5 ra ka pan ug 2 ka isda ang ania kanamo. Buot ka ba nga manglakaw kami ug mamalit og pagkaon alang niining mga tawhana? Didto may mga 5,000 ka lalaki. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinunan, "Palingkura ang mga tao ug papundo ka sa tinagkaliman." Gituman kini sa mga tinunan ug gipalingkod silang tanan. Gikuha na Jesus ang 5 ka pan ug 2 ka isda ug mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Unya gipikas-pikas niya ang pan ug gihatag niya kini sa mga tinunan aron ilang iapod-apod sa mga tao. Nangaon ug nangabusog silang tanan. Ug human niini nakahipos ang mga tinunan ug napulog 2 ka bukag nga salin sa mga tao. Usa ka higayon ni ana, nagampo si Jesus nga nag-inusara samtang diha lamang sa duol ang iyang mga tinunan. Unya nangutana siya kanila, "Kinsa man kuno ako sumala sa sulti sa mga tao?" Nanubag sila, "Nag-ingon ang uban nga ikaw mao si Juan nga magbubunyag." Nag-ingon usab ang uban nga ikaw mao si Elias, samtang ang uban pagayon nag-ingon nga ikaw usa sa mga propeta kaniadto nga nabanhaw. "Apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako?" Nangutana siya kanila. Mitubag si Pedro, "Ikaw mao ang Mesiyas nga pinadala sa Dios." Apan gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud manugilo niini kang bisan kinsa. Ug miingon siya, "Ang anak sa tao kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga pangulo sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw." Ug miingon siya sa tanan, "Kun may buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kaugalingon, magpas-an sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Unsa may makuha sa tao kun maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi o silutan siya? Wala gayud. Kung ako gang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo, siya usab ikaulaw unya sa anak sa tao sa iyang pagbalik diha sa iyang himaya ug sa himaya sa amahan ug sa balaang mga anghel. Timan ikini, adunay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nila nga maghari na ang Dios." Mga usa ka semana, human si Jesus magsulti niining mga butanga. Gidala niya si Pedro, si Juan ug si Santiago, ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway ug misilaw sa kaputi ang iyang sapot. Ug sa kalit mitungha ang 2 ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises
ug si Elias nga mipakita uban sa langit nung himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya ni Jesus ug sa duha ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Samtang mibiya kang Jesus ang duha ka tawo, miingon si Pedro kaniya, "Magtutudlo, maayo gayod nga ania kita dinhi. Magpabarok kita og tulo ka tolda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises, ug usa lang kang Elias." Sa tinuoray, wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mitabon kanila. Unya, may tingo gikan sa panganod nga miingon, "Kini mao ang akong anak nga akong gipili. Pamatian ninyo siya." Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod ni ining tanan ug niadtong higayuna, wala sila'y gisuginlan sa bisan unsang butang nga ilang nakita. Sa pagkasunod adlaw, nang lugsong sila gikan sa bungtod ug misugat kang Jesus ang usa ka dakong panon sa mga tao. Unya, gikan sa pundok, may usa ka tawo nga misinggit, "Magtutudlo, tanawa ang tao ng akong anak nga lalaki. Bugtong ko siyang anak. Muatake kaniya ang usa ka espiritu, ug mukalit lang siyag singgit, ug mukirig nga magpula ang baba. Kaya baanto siya niinip kaayo ug halos dili na lang mubiya kaniya. Gihangyo ko ang imong mga tinunan paghingilin sa espiritu, apan wala sila makahimo." Si Jesus mitubag, "Pagkawalay pagtuo ug pagkahiwi sa inyong hunahuna. Magsigi na balang akong uban-uban kaninyo? Magsigi na balang akong pailog kaninyo?" Unya miingon siya sa tao, "Dad-a dinhi ang imong anak." Sa pagduol sa bata, gibunal siya sa yawa ngadto sa yuta o gipakirig siya. Gipagula ni Jesus ang yawa. Giayo niya ang bata o giuli ngadto sa amahan niini. Ug nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Jesus, miingon siya sa iyang mga tinun-an, "Ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao." Apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot niini ug nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Unya, naglalis ang mga tinun-an kung kinsa ang labing dako kanila. Apan nahibalo si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa mikuha siyag usa ka bata ug ipatindog sa iyang kiliran. Ug miingon siya kanila, "Ang mudawat nining bata sa akong ngalan, mudawat kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagpadala kanako. Kaya ang labing ubos kaninyong tanan, mao ang labing dako." Si Juan miingon kaniya, "Magtutudlo, nakakita kamig tao nga naghingilin og mga yawa. Pinaagi sa imo ngalan ug amo siyang gidid-an, kay dili man siya sakop sa aton pundok." Ayaw siya pagdid-i. Miingon si Jesus kaniya og sa ubang mga tinun-an, "Kayang dili bato kaninyo, dapig kaninyo." Sa dihang nagkaduol ang mga adlaw nga si Jesus mukayab na sa langit, nausa ang iyang hunahuna sa pag-adto sa Jerusalem. Mipadala siya og mga sinugo nga naguna kaniya ug nangadto sila sa usa ka balangay sa Samaria aron pag-andam sa tanan alang kaniya. Apan wala mo dawat kaniya ang mga tawo didto tungod kay nagpadulong man siya sa Jerusalem. Sa pagkasayod nila niini, ang mga tinun-an nga si Santiago ug si Juan miingon, "Ginoo, buot ka ba nga musugo kami nga mag-ulan og kalayo gikan sa langit aron mga sunog sila?" Si Jesus milingi og gibadlong sila,
ug mipadayon sila paglakaw ngadto sa laing balangay. Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus, "Musunod ako kanimo, bisan asa kamo adto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tao." Ug miingon siya sa laing tao, "Sunod ka nako." Apan miingon ang tao, "Ginoo, mulay una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw, lakaw ug iwali ang paghari sa Dios." May laing tao usab nga miingon, "Musunod ako kanimo, Ginoo, apan tuguti una ako sa pagpauli aron manamilit sa akong banay." Si Jesus miingon kaniya, "Kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magsigiglingi sa likod, dili angay sa paghari sa Dios." Lucas Kapitulo 10. Human niini, nagpili ang Ginoo og laing kapituan og duha ka tawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa kalungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Miingon siya kanila, "Ang anihon daghan, apan diutay ra ang mga mangangani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon, aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga muani niini. Lakaw kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero taliwala sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil, ubag, o sandalyas, ug ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon, ang panagdait maani-ani ining balaya. Kung didto may nagpuyo nga may gugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala, ang inyong panghinaot sa pakigdait mubalik ra kaninyo. Pabilin kamo ni atong balaya, kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo, kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo, ayuha ang mga masakiton ni atong lungsura ug ingna ang mga tao didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan sa dihang moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tao. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon, agig pasidaan batok kaninyo. Apan timani nga hapit na maghari ang Dios. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, mas grabe pa ang katalagman nga mahiaguman niadtong lungsura kaysa Sodoma. Alaot ikaw, Corazin, ug alaot usab ikaw, Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo nangahimo paunta didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tao didto ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom, mas kaluy-an pa unya sa Dios ang Tiro ug ang Sidon kay kaninyo. Ug ikaw, Kapernaum, buot mo bang ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit? Ibanlod ka hinuon ngadto sa impierno. Unya, miingon siya sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Unya, mibalik ang kapituan og duha nga malipayon kaayo og miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo, sa among paghingilin kanila pinaagis sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga
ug sa tanang gahom sa yawa, ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo. Kundili paglipay hinuon kamo, kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Niadtong higayuna, gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong kabubuton. Gitugyan kanako sa akong amahan ang tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kanila nga gipili sa anak aron pailhon kinsa ang amahan. Unya, miatubang si Jesus sa mga tinunan ug miingon kanila lamang, Bulahan ang nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari ang buot mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala makakita, ug buot mamati sa inyong nadungog, apan wala makabati. Unya, miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Jesus. Nangutana siya, Magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, Unsa may giingon sa kasulatan, o giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, og sa tibuok mong kalag, og sa tibuok mong kusog, og sa tibuok mong hunahuna, og higugmaa ang imong isikatawo, ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, Husto ang imong tubag. Buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan gusto sa magtutudlo sa balaod nga ilhon siyang matarong, busa nangutana pagayod siya kang Jesus, Kinsa ba di ay ang akong isigkatawo? Si Jesus mitubag, May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico, ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himalatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitan-aw siya sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana ug nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo, naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya glana og bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya, gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Atiman na siya, ug inigbalik na ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, Karon, sa imong hunahuna, kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isigkatawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, Kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, Busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinunan, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babaye nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babaye nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Marta nagkapuliki sa pagsilbi kanila, busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manungbaling nga gipasagdan man lamang ako sa ako igsuon sa tanang buluhaton sa balay? Sultihi siya nga mutabang kanako.
Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguulog na hingawa ka sa daghang mga butang, nga usaraman unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo, ug walay makakuha niini gikan kaniya. Lucas Kapitulo 11. Usa ni ana kahigayon, nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niyag ampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloy kami sa pagampo sa mga gitudloan ni Juan ng iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, Kung magampo kamo, ingna, Amahan, simbahon unta ang balaan mong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, Pananglit usa ka dinyo, muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii, ug moingon kaniya, Bay, pabaylo akong tulo ka buokpan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw, ug wala gayon ako'y ikapakaon kaniya. Unya, tubagon ka sa imong higala didto sa sulod. Ayaw na akong samuka. Gitrangkahan ang pultahan, ug ako ug ang akong kabataan nang higda na. Busa, dili na ko makabangon sa paghatag kanimo bisag unsa. Sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimo pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo. Busa, sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo makakaplag. Pagtuktok kamo ug ablihan ang pultahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag. Ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. Kamong mga amahan, kinsa man kaninyo ang muhatag sa inyong anak ug bitin, kun siya mangayog isda, umuhatag kaniyag tanga kun mangayo siyag itlog. Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Labaw pa ang amahan nga tuwa sa langit nga muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Usa ka panahon niya na, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang. Ug sa nakagula na ang yawa, nakasulti ang taong amang ug nahibulong ang mga tao. Apan pipila kanila miingon, Si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa, mo'y naghatag kaniyag gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro, aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, Bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mulungtad og dugay. Ug ang banay nga mabahin-bahin maungkag. Busa, kun diha usab sa gingharian ni Satanas, may mga pundok nga nagunay og away. Unsaon man paglungtad sa maong gingharian? Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul ug gahom paghimo niini. Kung giingon ako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa, pinaagis sa gahom sa Dios ug nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kung ang usa ka tawo nga kusgan ug sangkap sa tanang hinagiban magbantay sa iyang balay, dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga musulong ug mubuntog sa maong tawo, ang labing kusgan muilog sa tanang hinagiban nga gisaligan niadtong tawhana,
ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom, nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakitag dapit, moingon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makakaplag sa balay nga nahinlo na ug maayo ng pagkahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya, mugula siya ug magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa, sa katapusan, ang kahimtang niadtong tawhana mahimong labi pang daotan kaysa sinugdan. Sa dihang nagsulti pa si Jesus niini, may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tao ug miingon kaniya, "Ulahan ang babae nga mao'y nagsabak ug nagpasuso kanimo." Apan si Jesus mitubag, "Bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini." Samtang nagpunsisok ang mga tao libot kang Jesus, mipadayon siya pagsulti. Pagkadaotan gayud sa katawhan nining panahona. Nangayo silag ilhanan apan walay ihatag kanila gawas niadtong nahitabo kang Hunas. Ingon nga si Hunas may usa ka ilhanan alang sa mga tao sa Ninive. Ang anak sa tao usab may mahimong ilhanan alang sa mga tao niining panahona. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa habagatan mutungha ug musudya sa mga tao niining panahona, kay mipanaw man siya katunga sa kalibutan aron lang sa pagpamati sa makinaadmanong mga pagtulunan ni Solomon. Og hibalui nga niad dinhi ang labaw pa kang Solomon. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mutungha og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkabati nila sa wali ni Hunas. Og hibalui nga niya dinhi ang labaw pa kang Hunas. Walay magdagkot og suga ug unya taguan o tabunan kini sa gantangan. Ibutang gayud hinuon kini sa tungtunganan aron makakita ang mga tao sa kahayag inigsulod nila. Ang imong mata mao ang suga sa imong lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung daot ang imong mata, malukop sa kangitngit ang tibuok mong lawas. Busa, pagbantay nga ang kahayag nga naa kanimo dili kangitngit. Kay kung ang tibuok mong lawas puno sa kahayag ug walay bahin niini nga naa sa kangitngit, kini malukop kayud sa kasanag, sama nga ang usa ka suga nagdanag kanimo sa tibuok nga kasanag niini. Sa nahuman na si Jesus og sulti, may usa ka Pariseo nga midapit kaniya sa pagpangaon, busa miadto siya og nakigsalo kaniya. Natingala ang Pariseo sa pagkamatikod niya nga wala manghunaw si Jesus sa wala pa mukaon. Tungod niini, miingon ang Ginoo kaniya, "Kamong mga Pariseo, naghinlo sa gawas nga bahin sa tasa ug plato, apan ang sulod ninyo puno sa pagpanikas ug kadaotan. Mga buang, dili ba ang Dios nga mao'y nagbuhat sa gawas nga bahin, mausab ang nagbuhat sa sulod? Apan ihatag ang anaa sa inyong mga tasa ug plato ngadto sa mga kabus, ug mahinlo ang tanan alang kaninyo. Pagkalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa herbabuena ug kaningag ug uban pang utanon. Apan wala ninyo hatagig pagtagad ang hustisya ug ang gugma sa Dios. Kinahanglan ninyong buhaton kining mga butanga sa walay pagpasagad sa ubang mga butang. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibaluis sa mga tao, nga ila diaing gitamakan.
Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, Magtutudlo, sa imong pagsulti niini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, Pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao sa makabuktot nga palasanon, apan kamo mismo, dili man gani mo hikap niini, bisan sa usa na lang katudlo ninyo, aron pagtabang kanila. Pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. Sa ingon niini, kamo mismo miangkon nga kamo miuyon sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kay sila mo ay nagpatay sa mga propeta, ug kamo ang nagbuhat sa ilang mga lubnganan. Tungod niini ang kaalam sa Dios nag-ingon, padadaan ko silag mga propeta ug mga sinugo, ug ilang lutuson ang uban, ug ang uban ilang patyon. Busa, paninglan ang mga tao niining panahona tungod sa ilang pagpatay sa tanang mga propeta, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan, gikan sa pagpatay kang Abel ngadto sa pagpatay kang Zacarias, nga gipatay taliwala sa halaran ug sa balaan nga dapit. Oo, sultihan ko kamo, silutan gayud ang mga tao niining panahona tungod niining tanan. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, gitipigan ninyo ang Yahweh nga mao'y moabli sa pultahan sa kahibalo, apan kamo mismo wala mo sulod, ug gisanta ninyo ang buot mo sulod niini. Sa dayong biya ni Jesus ni adtong dapita, gisaway siya pag-ayo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, ug nangutana sila kaniya mahitungod sa daghang mga butang. Gisulayan nila siya paglitag aron masakpan siya nga nasayop sa iyang gisulti. Lucas Kapitulo 12. Usa ka higayon ni ana, linibo ka mga tao ang nagpunsisok kaniya, ug tungod niini nagtinumbanay na sila. Miingon si Jesus pag-una sa iyang mga tinunan, Pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo, nga mao ang pagpakaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag, ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa, bisan unsay inyong gisulti didto sa ngitngit, madungog diha sa hayag. Ug bisan unsay inyong gihonghong didto sa tinakpan nga lawak, isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas, apan wala nay laing mahimo. Tug-anan ko kamo, kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 kagagmayng langgam ibaligya man lang og 2 kadako? Apan walay usa kanila nga malimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap niya. Busa, ayaw kamo kahadlok. Labaw pa kaayo kamo bili kaysa daghang gagmayng langgam. Sultihan ko kamo, nga bisan kinsay magsugid atubangan sa katawhan nga siya akoa, mausab kini ang buhaton ngadto kaniya sa anak sa tao atubangan sa mga anghel sa Dios. Apan bisan kinsay maglimod atubangan sa katawhan nga siya akoa, ilimod usab siya sa anak sa tao atubangan sa mga anghel sa Dios. Bisan kinsay magsultig dautan batok sa anak sa tao pasayloon. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayud pasayloon. Kung ikiha kamo nila didto sa mga sinaguga o atubangan sa mga gobernador o mga pangulo, ayaw kamo kaguol kung unsaon ninyo pagpangatarungan o unsay inyong isulti. Kay inig-abot ni anang panahona, tudluan kamo sa Espiritu Santo unsay angay ninyong isulti. Unya, may usa ka tawo didto sa pundok nga miingon kaniya, Magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan.
Si Jesus mitubag kaniya, Kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. ug mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo, ug likayin ninyo ang bisan unsang kahakog. Kay ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan, bisan unsa pa siya kadato. Unya, misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Dihay usa kadato nga mayuta nga maayog abot. Na malandong siya. Wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton? Kini mo ang akong buhaton. Miingon siya sa iyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig, ug magtukod ako ug mas dako, din akong tigumon unya ang abot ug ang uban kong mga kaptangan. Unya, moingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo. Anaa na kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom, ug paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, Oy, buang! Niini gayong gabi una, mamatay ka. Unya, kinsa na may makapanag-iya niya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos si Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon, apan dili dato sa atubangan sa Dios. Unya, miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, mao kini ang hinungdan nga nagingon ako kaninyo. Ayaw kamo kabalaka sa pagkaon nga inyong gikinahanglan, aron kamo mabuhi, o mahitungod sa sapot nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas. Kay ang kinabuhi, mas mahinungdanon pa kaayo kaysa pagkaon, ug ang lawas, mas mahinungdanon pa kaayo kaysa sapot. Tanawa ang mga uwak. Wala sila magpugas, ni mag-ani. Wala sila tigumanan o kamalig. Apan ang Dios nagpakaon kanila. Labaw pa kamo kaayog bili kaysa mga langgam. Kinsa ba kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa iyang kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka mahitungod niini? Kung dili kamo makadumala, bisan ining gamayng butang, nganong mabalaka man kamo sa ubang mga butang. Tanawa giun sa pagtubo sa mga ihalas nga kabulakan. Wala sila magbudlay o maghabol alang sa ilang kaugalingon. Apan sultihan ko kamo, nga bisan si Solomon nga dato na kaayo, walay sapot nga ingon katahom sa usa niining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga sagbot nga karong adlaw ani pa, apan ugma wala na kay isugnod man sa hudno. Unsa pagkaha kamo? Pagkadyutay sa inyong pagsalig. Busa, ayaw kamo kabalaka sa inyong pagpangitag kanon ug imnon. Kay ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, kanunay nangita ni ining tanan. Nasayod ang inyong amahan nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Unaha hinuon pagpahari ang Dios
ka makasasala kaysa ubang Galileanhon tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. May tungod niya tong 18 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. Naghuna-huna ba kamo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang lumulupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol ug mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya, misulti si Jesus kanila ni ining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igera diha sa iyang parasan.